Subling gipainomdom sa Philippine Red Cross ang kamahinungdanon sa pagdonar og dugo. Gani kini ang nakita nila nga solusyon sa pagsulbad sa taas nga demand sa dugo. Gani ugma dunay ipahigayon nga bloodletting activity ang inyong kapusong estasyon sa managlahing lugar sa Mindanao. Ani report. Gikan Kiamba Sarangani, may biyahe pa padulong sa Philippine Red Cross sa General Santos City si Josie Sumaya. Kini aron maniguro nga makuhaan siya og dugo nga gikinahanglan karon sa iyang bayaw sa pagpanganak. Sa akong bayaw, kay na siya, kinahanglan siya dugo. Kay pareha man may og type sa mong dugo, di ako na lang. Aminado ang Philippine Red Cross General Santos City nga usahay magkulang kayo sila sa supply sa dugo. Gani, namatikdan nga sugod sa bulan sa Enero ning tuiga, dili moubos sa 50 blood bags nga ma-release ngadto sa mga pasyente nga nagkinahanglan og dugo sa General Santos City ug Sarangani Province. Ang demand sa dugo sa Red Cross sa pagkakaroon, starting last January, taas kayo sir ato ang demand. Daghan ang nagakasakit, especially sa ato ang mga dialysis patients, naga-increase ang cases, mga trauma cases, naapod tay mga nanganak, natay vehicular accidents, and dengue. Busa dakong tabang matud pa ang pagpahigayon kanunay og bloodletting activity. Gani gikalipay kini sa ubang estudyante kay nasayod sila sa kamahinungdanon niini. Ayun nga po, nang nalilinis niya po yung body natin. Yes po. Makatulong din ako sa mga nangangailangan. Ugma Pebrero 7 dunay ipahigayon nga bloodletting activity ang GMA Regional TV. Sa Davao City ipahigayon kini sa Activity Center sa Ayala Malls, Abriza nga magsugod sa alas 10 sa buntag. Sa General Santos City himuon kini sa 3rd floor sa Veranza Activity Center sa Veranza Mall nga magsugod alas 9 sa buntag. Ug Cagayan de Oro City ipahigayon kini sa Activity Center sa Ayala Centrio sugod alas 10 sa buntag. Matud sa PRC Gensan Chapter, ang mga buot magdonar og dugo nga nag-edad og 16 to 17 kinahanglang dunay parent consent. Samtang ang 18 to 50 years old dapat healthy og physically fit. Lakip sab ni ini Nagtimbang o 50 kilos above, unya normal ang atong blood pressure. Nakatulog og 8 ka oras bago mag-donate sa dugo. Wala nakainom og mga alcohol sama sa ilimnon nga makahubog. Kanya bawal pud ang pagsigarilyo before nga mag-donate ta og dugo. busa kita kits mga kapuso, dungan kitang mag-donate blood, save lives. Ang imong dugo dakong tabang aron masumpayan ang kinabuhi sa ubang nanginahanglan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.